Nagkabingkil nga managsilingan dito sa Negros Oriental, nagtinigbasay usa ang patay. Nahitabo ang insidente sa barangay Talalak, lungsod sa Santa Catalina, gahapon sa buntag. Ang mga silingan sa duha nakugang dihang nagsigi og tulo ang dugo sa usa ka payag. Matod sa nakuha ka video og usa sa unang nakabot mismo sa mga lugar, gawa sa lalaking naligos dugo. Nagpungko na sab sa lugar ang lain nilang silingan nga mao di ay gikaaway sa biktima. Na-recover ang sundang nga gamit. Matod sa kapulisan, dunay pinaglalis ang duha sa wa pa ang insidente. Gidala unta sa Bayawan District Hospital ang biktima apan namatay kini. Lakip ang suspek, gidala sab sa ospital tungod sa samad nga nahiaguman. Pag-abot ako dito, murang action siya gihok, pero murang glass na siguro to sir kay paghuman ato wa naman siya galihok kay daghan naman siya kay ang dugo nga nag-agas dito sa silong sa talay.